Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 29, giuluhan og lakaw sa dalan sa maayong mga tawo. Ang atong teksto makita sa Proverbio 2:20. Aron ikaw magalakaw sa dalan sa mga maayong tawo ug magabantay sa mga alagianan sa mga matarong. Kapaglaom, adunay mga paagi sa lingaw-lingaw nga naghatag og dako nga kaayuhan sa hunahuna ug sa lawas. Ang usa ka nalamdagan nagasusi nga hunahuna makakaplag og daghang mga pamaagi alang sa kalingawan ug kalahian gikan sa mga tuburan nga dili lang inosente apan nagatudlo. Ang lingaw-lingaw nga paghimuon sa gawas uban sa preskong hangin, ang pagpamalandong sa mga buhat sa Dios diha sa kinaiyahan usa sa pinakadako nga kaayuhan. Samtang atong ginapaningkamutan ang pagpalagsik sa atong espiritu o sa pagpalig-on sa atong lawas, kita giawhag sa Dios nga sa paggamit sa tanan nato nga makusog sa tanang panahon alang sa pinakamaayo nga katuyuan. Mahimo kita nga manag-uban sama sa atong gihimo karong adlaw, gikan kini sa panagpulong nga gibuhat sa gawas alang sa lingaw-lingaw didto sa Gua sa Lake Michigan. Og buhaton ang tanan alang sa paghimaya sa Dios. Makahimo kita og angay kita og muhimo sa atong lingaw-lingaw sa paaging angayan alang sa mas malampuson nga paghimo sa atong mga buluhaton nga gisangon nganhi kanato og nga ang atong impluwensya mahimong maghatag og kaayuhan ngadto sa mga tawo nga atong gikauban. Ilabi na gyud sa mga okasyon nga sama niini nga maghatag og kalipay kanatong tanan. Makahimo kita sa pagpauli sa atong mga puloy-anan nga nakabaton og kauswagan sa panghuna-huna ug nalagsik sa lawas ug andam sa pagbuhat uban ang bag-o nga kadasig uban sa mas arang-arang nga paglaom ug arang-arang nga kaisog. Kita nagatuo nga atong kahigayunan sa patag-adlaw sa atong mga kinabuhi ang paghimaya sa Dios dinhi sa yuta nga dili kita magkinabuhi nining kalibutan alang sa atong kaugalingon nga paglingaw-lingaw, alang sa pagtagbaw sa atong mga kaugalingon. Ania kita dinhi aron sa paghatag og kaayuhan sa katawhan, aron mahimong panalangin sa katilingban. Ania kita dinhi aron sa pagsudong sa kaanyag sa kinaiyahan. Samtang kita magasudong niining mga binuhat sa kinaiyahan, atong tugutan ang panghuna-huna nga masapuang ngadto sa ibabaw, ngadto sa Dios sa kinaiyahan. Tuguti nga kini mapahitaas ngadto sa magbubuhat sa universo, ug dayon magadayeg sa magbubuhat kinsa nagbuhat sa tanang mga butang nga maanyag alang sa atong kayuhan ug kalipay. Kapaglaom, angay kita nga mugahin og mga panahon sa pagpahulay, mga panahon sa lingaw-lingaw, mga panahon alang sa atong pagpamalandong. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Tabangi kami Ginoo nga magalakaw sa dalan sa mga maayong tawo aron kami magkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton kanamo ug mamahimo kanamo nga himayaon nining kalibutan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen.